Po sa usa ka bride nga mipaso padung sa altar samtang ang pari nagsugod na sa misa og nga matod pa gikasab-an sila kay late sa schedule sa wedding ceremony. Dito ni mahitabo sa lungsod sa Amlan sa Negros Oriental. Ang report ni Femari Dumabo. Trending online kining usa ka kasal sa Amlan, Negros Oriental kay nagsugod na ang pari sa Santos nga misa samtang makita sa video nga nagpaso pa gikan sa pultahan padung sa altar ang bride nga si Janine Suelto Sagario. Sa iyang post, matud sa bride nga gisugdan dayon sa pari ang misa kay matud pa late na sila og usa ka oras niadtong Hunyo 8. Gani pagabot nila sa simbahan gikasab-an pa matud sila sa church staff. Og pagabot sa altar, laing pangasaba matud pang ilang nadawat gikan sa pari. Dugang sa post sa bride nga gabii sa wa pang adlaw sa ilang kasal, usa sa ilang mga ninang ang nipaybaw kanila nga nasibog ang oras sa ilang kasal ni anang adlaw. Gikan sa alas 8 sa buntag ngadto na sa alas 9:30 sa buntag. Tungod niini inay malipayon ang seremonya sa kasal. Matud sa bride nang hilak na lang silang duha sa iyang groom o ubang kabanay. Nangayo hinuon og pasaylo ang pari pinaagi sa pamahayag nga gipagawa sa St. Andrew Parish. Giangkon sa pari nga adunay gud siya mga nasulti nga sakit tungod kay nadala siya sa emosyon. Nangayo og pasaylo ang pari ngadto sa bride ug groom ug sa ilang mga kabanay nga nasakitan sa nahitabo. Ilang gipasabot nga wa sila gihimo nga pagsibog sa schedule sa kasal ug nga gani apektado pa ang misa alang sa patay nga mauntay naka-schedule sa alas 9:30 niadtong buntaga. Samtang sa iyang bahin ang ninang nga matud pa mao'y nagpaybaw sa kaslunod nga gisibog ang schedule sa kasal. Nangayo daw sab og pasaylo sa magtiayon sa pari ug sa tanang naapektuhan. Giangko niya nga gikan niya ang sayop nga kasayuran bahin sa pag-usab sa oras. Akong giinan ang mga tao dito nga bisita kay mo giingon ako mangay kog pasaylon yung tanan ining buntaga kay mo giingong nakasala ko kay ako ning nabuhat nga ingon ani kay tungod po sa akong kauban pero di na lang jud ko magdala og ngalan og kinsa siya kay mo man giingon nga ang pagdala og kauban lisod na pud kaayo nga siya na po itong tumbokon. So nangay ko nila pasaylo. Samtang aron mahatagan og katumanan ng damgo sa matag kaslunod nga mopaso sa simbahan padung sa altar, ipaygay ang take 2 nga wedding ceremony. Nagtinabangay ang mga wedding supplier o organizer sa Negros Oriental nga mahitabo kini og paagi usab nga mahupay ang kasakit ug kaguol nga gibati sa magtiayon tungod sa nahitabo. Oo, nagkastorya nga itong first meeting na mo. Actually, nag-hold sila, kabay na ito. Pero gamay ra kay ilang nastorya, kabay na ito kay mostly dili kay sila mustorya mang good, kabay sa nahitabo. Actually, masing na-trauma siguro ba. Important sila nga. Ordinaryong tao ra gyud. Digigil sila ganahan mo pa-interview kay ganahan sila nga humimo sakto na ni kapoy na. Ang TikTok nga kasal ang himuon karong Lunes, June 17. Obani Clans Gabutin, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.